Nahimong busy na ba ikaw? Busy na ka sa pagpangita kung unsay makaon, busy na ka sa imong trabaho, no? Busy na ka sa imong mga client kung naa kay negosyo, busy ka sa mga transaksyon, yana. Usahay malimtan na nato nga ang tanang panalangin gikan sa Dios. O ang panalangin iya sa Dios. Paano nato makuha ang usa ka butang nga atong gipangandoy kung wa na nato gi-priority ang Ginoo sa atong kinabuhi? Bisag unsaon natong paningkamot, kung dili uban ang Ginoo sa atong paningkamot, useless ang tanan ug dili nato makuha ang mga butang nga atong kailangan. So, unsay angay natong buhaton? While we dream, while nagikapot nato ang atong mga pangandoy, dili nato, no? Dili ta magpalayo sa Ginoo, ubanon nato ang Ginoo sa atong matag-adlaw nga kinabuhi.